DXDC Radyoman Report. Nakasaway ang pipila ka mga driver sa pampublikong sakyanan ng siyudad sa Davao human sa State of the Nation address kung suna ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subling na sab ni saka ang presyo sa produkto nga petrolyo. Sa interview sa DXDC Armen Davao ka nga Jeffrey Ampon isip delivery driver gibutsyag niini nga ang pagsaka sa presyo sa gasolina apektado sa ang ilang kita matag adlaw. Gingon sab ni Alfredo Salagoste isip PUG driver Route 6 sa iyang gipaabot ang panawagan sa gobyerno nga paubsan ang presyo niini tungod na kasaway sab siya human sa suna sa presidente subli na sab ang pagsaka sa presyo niini. Inon gipaabot sab ni Iggy Hotoy PUG driver panahon na nga mulihok ang gobyerno ilawom sa administrasyong Marcos aron mapaubsan ang presyo sa gasolina. Panawagan naman sa gobyerno punta mo pagamihan ang gasolina. Asay mong ruta, sir? Saksa. Okay. Samtang ang karong adlaw ni saka ang gasolina og 1 og 35 centavos, ang krudo ni saka og 0.45 centavos, samtang ang presyo sa espesyal nga gasolina 61 og 68 centavos, unleaded 60 og 68 centavos, samtang ang krudo 55 og 93 centavos. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.